sa mong car? Ay, friends! Pwede ko magsakay sa imong car, friends? Ay, pwede kayo. Basta dili lang ugaw imong sapatos. Limpyo man akong sapatos, friends. Ayan, ako sa dito. Ayan na, friends, oh. Ako may amo, dapat sa punang seat ko. Bugnaw kayo mong karno. Tayo, friends, kung na'y sakyanan. Wow! Paano ang pagpalit mo, friends? Ano, manggod me, kwarto, friends? Pobre, manggod me? Ay, kana lang. Ay, libre na lang ako kag pizza CD. Ay, salamat, friends. Magkakaon na kog pizza. Kapit lang to sa among store. Salamat, friends! Di ba, libre na ako kag pizza, friends? Ay, tama, friends! Dami kayong pizza sa mga friends. Ako kakaon na ng friends ba? Aw, karon makakaon na tata. Ano mong pizza, friends, oh? Dana, bantay ka. Wow! Nakuha, anak, friends, oy! Mga sadali, kay lutuan sa anak ko. Tama, gutom ko. Pare, naalagi ka dira. Nalibre ko pizza ni Madam Pre. Mala, mag-libre si Madam. Natingala mangganin ako, Pre. Ikaw na, dira ka rin. Dali, Pre! Tama po, pare. Kay gutom ko, pare. Ilan sa ta, Pre. Kay magluto pa si Madam. Sige, pare. Si Dion, naluto na si De. Dahil kayo mo kasi Madam nag-imuan eh. Salamat kayo, Madam. Nalagi si parini mo si De. Ikan po na mag-skwila, Madam. Makaon na ka na, Madam. Oh my God. Tagawan na ito na, Madam. Tagawan mo na. Ikaw, Madam. Oh, sige. Hindi raman ang takot kauno na ni. Salamat, Madam. Luto na ko. Dahil lang ko, Madam. Please. May kaya kulatahan si Madam. Nagkaon na to. Wow! Wow, lamia, ana, oy! Yummy! Kaon na mo! Wala ni cook, Madam. What? Mangita pag-cook. Sampara gani ka. Kita pa kag-cook. Kau lang ginapay. Swerte kayo ko pag-agi pa rin. May gani, nakita ta ka. Swertean lang pa. Librihan si Madam. Basta dato, mang libre. Ako po, pre. Bakit naman ka, pre? Hindi na ta. Ay, gani, gimuhan ko assignment kung wala pa.